Maison, alang sa atong pagpadayon sa pila ka mga minuto ato na ning ihatag sa ato ang igsuon Brad Silbert Denduyano alang sa iyang 5 minutos nga pahayag. After that, ato sa ipadayon sa ato ang pikas lawak unya aron sa pahinumdom. 5 minutos, Brad. Mayong hapon no sa tanan. Atong pasalamat gyapon no sa radio station sa Tibok Stop ani atong station manager RPN DXKD bana sa atong technician karon Mr. Figueredo. Daghang salamat. O gamay yung hapon, happy Sunday. Okay. Ang atong tema karon may tungod anang Mateo 4:4. Murag nahisgutan mo na ako sa pikas or diribat gihapon po to sa miyaging programa na to. Nakahisgot ko ani nga ang tao dili buhion sa pan lamang o sa tinapay lapang, kundili buhion usab ang tao pinagi sa kanabang pulong sa Dios buot pasabot pagkaon sa kalag kay kining tao lagi kung akong balikan pagpasiuna nga ang tao dili lunlon lawas. Gikumpuni ang tao sa duha, lawas ug kalag, unya dili parehas og pagkaon ang duha. Ang sa lawas kanang maunang motrabaho ta para makakwarta o adunay mapalit nga pagkaon no, mo nay para sa lawas. Pero kini pagkaon sa kalag, mga pagtulon ani sa atong tinuhuan. Sama aning atong gibuhat karon pag bugtaw ni mahitungod sa pagkaon sa kalag. Okay, mahitungod man ni sa pagtuo. Mao na nga niabot ta diri nagtuki ani mga pagtulunan sa Dios. Okay. So bulahan ta nga nagkabana gyud anang duha ka klases pagkaon. Labi na gyuning pagkaon sa kalag. Okay, kay usaon man na nga daghan tag kwarta, daghan tag ipalit makaon para sa lawas unya dili himsog ang atong kalag. Kay dili man ni parehas og pagkaon gud. Ang pagkaon sa kalag mao nang atong mga balansayon sa pagtuo nga makapahimuot sa Dios. Nya kining atong gibuhat no nga nagbugtaw ta sa pulong sa Dios. Pagkaon man yun is kalag, sigurado man gyud ani, no? Yes. Pero ato pong magbutang-butang limite ba kay usahay makalapas pud ani, no? Labi na kung doon natin mga personal motives. Yes. Nga tawhanon nga katuyuan nga mahugawan. Okay. Masambugan na tog dili maayo nga mga pamaagi. Mo nang dili pud no maayo ang kanang atong kalag pud niya na. Labi na kung magtudlo ta og mga kabaliktaran o mga supak sa gitudlo sa Biblia. Unya kining pagtuo po nato sa Biblia nagkagulihan man gyud ani kay wa man ta magparehas, nagsinumpaki ta na ay uban moingon nga nganong magbuhat pa maglarawan og ribulto nga gidili man as Biblia. Unya mingon po ta mga Katoliko nga dili man na taon pod supak sa Biblia ang paghimog larawan og ribulto kung nauyon pod sa gitudlo sa Biblia, no? Kay gani ang Dios gapahimo man. Okay. Ang giklaro lang sa Dios sa iyang pagdili, sa iyang gipasabot kung i-kompetensya niya, no? Ang larawan o ribulto i-kompetensya na himuon ng Dios dili na po na mao. Pero kung gamiton sa insakto, sama ng kwarta, kung gamiton sa insakto, dili bawal, dili sayop. Pero kung ipakadyos na ang kwarta, bawal na. So naa sa paggamit, dili na ingon nga tungod kay na ay bawal, wa na lang yung insakto, no? So paggamit. So muna ang Katoliko ato na lang ning idiretso pod ani nga punto kay pagkaon man is kalag nga ihatag nato ang katinawan og tubag nga haron nga dili pud ta maka-create og una-una ba nga misleading ba, no? Kay kung ingon po ta nga mga larawan sa Katoliko Diyos-Diyosan, unya dili di ay. So kung magpadayon tagruluan na misleading na siya, no? Makapahatag tag pagtulunan sa mga tao dili mao ba? Okay. Now ang Diyos-Diyosan ato na lang ning gisubli-subli nga kanang dili tinuod Dios. Kanang gituhuan o gitrato natong Dios nya dili tinuod. Yes. Sama na yung kag doktor-doktor kay dili tinuod. O kanang duwa, kanang tarak-tarak kay dili tinuod. Kanang Diyos-Diyosan po giila natong Dios unya dili tinuod. So actually di naman ni kay ribulto lang. Bisan pa kanang tao nga imong ilhon, tratahon nimong mo'y number 1 sa imong life. Okay, Diyos-Diyosan gyapon na. Sama atong mga emperador sa una nga pagano ni Nero.
Sa imperyo sa Roma ni adtong pagano si Nero, ilang gipatuog yun nga sila mo'y Dios. Ang emperador mo'y Dios. Mo nang mo hangad kaya ato ta sa pikas lawak. Okay? Ato sang putlo ng igsoon. Ang atong oras, alas 4:30 sa hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dialogo sa kamaturan. Okay, daghang salamat. Balik ta sa ato ang programa Dialogo sa Kamaturan. Din sa numero 1, paborito natong stasyon, RPNDX KD Dipolog. At the same time, hook up ta sa luha ka mga dagkong syudad diya sa Pagadian City, DXKP Pagadian usa D-Triple Zamboanga. Sa mga gustong participate sa atong programa, pinaagi sa inyong mga pangutana, comment lang mo sa atong comment section para ato day nang mahatagan og tinaw og klarong tubag. Alang sa atong pagpadayon, atong ihatag ni gihapon sa atong igsoon Catholic Faith Defender June si Silbert Dunduyano alang sa pagpadayon. 10 minutos igsoon. Okay, daghang salamat again, Brad Cherry. Okay, ipadayon na lang po na ako tong pagkaon sa kalag, no? Kini mahitungod sa pagtulunan. Although daghan man ning mga pagtulunan kaysa ato galing katekismo, 7 sacraments man eh. Bunyag, kanang kasal, kanang sacrament of holy orders, pagkapari, baptism, kitang anointing of the sick, daghan eh. Ang mo focus lang ko ron sa ining larawan o ribulto kay naisgutan naman ako pag una. Okay. Actually, kining issue mahitungod sa larawan og ribulto sa sakto nga gamit kato akong giingon ganina nga dili gani bawal. In fact, kung tanaw na to ang Biblia, kining kaalam, kining kahibalo nga kabaluta mo kulit, kabaluta mo dibuho, mohimog larawan, kining nga kaalam gikan man ni sa Dios na sa Deuteronomio 4. Ragduha na siya ka passage sa Biblia nung maura ang account. Ang Diyos mo'y naghatag kaalam sa tao sa pagkulit, pagdibuho, pagbuhat bisan unsa. Gani sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, pagbuhat niya sa tao giingon ana man pag narrate sa Biblia, Genesis 1:26 ba to kung ako malimot, buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o dagway. So mismo ang tao gali dagway o larawan. Yes. Pero tingali moingon sila nga mulihok mo na. Mulihok. Pero sa wa pa to huypis gininhawas kinabuhi, estatwa pa lang gyud. Di gyud mulihok, no? Pero sa dihang gihuypan na sa gininhawas kinabuhi, aya pa nilihok. Oh, so diha makita na to nga una ang Dios naghimo og estatwa. Kaya di pa man tumulihok pirmero sa wa pa huypis gininhawas kinabuhi. Di ba? So ang Dios mismo may unang naghimog larawan. Ang tao mismo larawan. Si Jesus Christ gani larawan sa Dios nga di makita. Yes. Yun mo ni kanunay nimong balik-balikon ba John? Mo na nga mo ingon galita nga dili di ay tanang larawan dili masimba. Yes. Kay si Kristo larawan sa Dios. Nya masimba man. Dili makita. Iyo. Dayon akong ipadayon ning point. Ang gidili lang gyud sa Dios ang rongiyos. Yes. Nya man ang giklaro sa pag-narrate niya sa napulo ka sugo, Exodo 20 bersikulo 3, 4, ug 5. Pero ako ning klarohon ha kay kining ergo nato sa dili katoliko o protestante versus katoliko, dili katoliko versus protestante. Ang issue gud ani, kung mubasa ng tulo ka bersikulo, Exodo 20, 3, 4, 5, ang i-emphasize, ang isumada sa mga dili katoliko kana rang 4 ug 5. Munang masipyat sila og interpret. Wa naman kay giingon mas 4 nga dili magbuhat og bisan unsang dagway. Bisag unsang larawan. Kung muluksot as Deuteronomio 4:16 bisan sa dagway sa lalaki, dagway sa babae. Then sa bersikulo 5 kanang sa Exodo 20 di ka muyukbo. Kung kana ra nga bersikulo imong basahon, matamaan man dayong katoliko. Yes. Kay ang mga katoliko galuhod-luhod gug larawan sa mga santos. Yes. Pero unsa may context gyud ana, no? Kay kung moingon po ka nga, uy, hala, absoluto gyud nga gidili ang ribulto nya naman po yung mga bersikulo nga mo nagigamit sa katoliko nga ang Dios gupahimog ribulto. Sa simbahan pag yun, no? Sa mga bungbong na kinulit sa larawan sa anghel. Napagali, dagway sa leon, larawan sa leon. So, mao na nga napoy bersikulo ang katoliko. Ang issue ko diha, parang di ta masayop og sabot, ma-misinterpret na to ang Biblia, i-appeal yun ng verse 3 pag sumada. Dili lang kay Modric, so 4 og 5, i-appeal ang verse 3. Diha sa verse 3, gipasabot sa Dios unsay iyang pagdili. Sa verse 3, nag-ingon siya nga,
ayaw pagbaton og laing Dios Lain, gawas lain kanako. na. Oh. Buti Ayaw pasabot na pagbaton og laing Dios Yes. gawas kanako usara ko Dios. Hinon sa tulo ka persona pero usara. Yes. Oh. Usara ang Dios mo nang kung maghimo tag ribulto dili na to himuong Dios. Kay kung maghimo tag ribulto himuon na tong Dios supak naman na. Yes. Pagbato naman naglaing Dios. So mo na ibot ipasabot niya nga kung maghimo tag larawan bisan unsa dagway sa lalaki, dagway sa babae nga himuong Dios, ludhan ingon nga Dios mao nay bawal. Lain Oh. na, sabto nimo laing Diyos naman na. O laing Dios. So mao na sama atong larawan ni kasung sa babae Diana. Yes. O sa lalaki po, burog kung wa ko masayop ato, Astaroth, or basta kay, anyway, ngina na, mga ribulto na sa mga pagano, Yes. mga Diyos-Diyusan. Pero, wa tayo mabasa sa Biblia nga ang larawan sa mga santos Diyos-Diyusan. Correct. Di ba? Kaya kung mayong kay basta larawan, Diyos-Diyusan dayon, di, wa takat kasala tatanan mga dipulog nun kay instruction ra ba sa Biblia kanang Diyos-Diyusan gubon, di ba? Yes. O yawa man nato guban ng monumento ni Rizal Diaz Plaza. Hindi Oo. pa na Diyos. Mao lagi. Sa to, mao na nga, wa na to giguba tungod kay dili Diyos-Diyusan. Oo. Oh, kay kung Diyos-Diyusan pa tanang ribulto, kasala ta tanan, Katoliko, Protestante tanan, born again, ngano man, wala man gubaan ng monument ni Rizal Plaza. Wala man gubaan ng monumento ni Rizal. So, ningon si Brad John, wala guba tungod kay wala man gihimong Diyos-Diyusan. Di ba? Oo. So, mauna niya, ang dirita ron sa Katoliko, gihimo bang Diyos-Diyusan ang mga larawan sa Katoliko? Wala. Kay wala itudlo sa pari nga Diyos ng ribulto. Ang ebidensya ana tungod kay ang ribulto wala giapil sa Trinity. Di ba? Ang atong Dios usa sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo wala giapil diha ang ribulto ni Mary, ribulto sa mga santos wala kay wala man gyud gitudlo sa atong pagtuong Katoliko nga Diyos-Diyusan o himuong Diyos ng ribulto. So, nao yun ang atong mga ribultos Katoliko sa mando sa Dios des Biblia. Mobitaw ni atong sa pikas istasyon na ako'y debate ni ato, dila na ako hinganlan to respect my opponent, nga nami tima ni ato nga ni barug ko as affirmative nga akong pamatud-an nga ang mga larawan sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Nakadebate mi ato no sa akong higalang Adventist. Mauna nga kung gusto sila mutan-aw ato, naama na sa YouTube, dugay na kay na. Ang una na kong upload, daghan kay itong viewers. No, katong una na kong upload ato. Then ako itong giri-upload sa Facebook pod o napo ko laing gikat ato parang mumubo nga makuha itong ubang gipangkat na ko itong necessary na parang mapokus na gyud ato. Unang duha akong upload ato. Katong daghan yung ang viewers, katong unang upload na ko. No, nakadebate nami sa amigo na kong Adventist ani. So dito gipamatud-an ako nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. No, gi-establish na ako dito nga ang Diyos-Diyosan lahi ng Diyos-Diyosan. Ang Diyos-Diyosan kanang giisip natong Dios unya dili tinuod. Oh. Ang Katoliko nga mga larawan baliko nato diri pagpasabot dili na Diyos-Diyosan ngano tungod kay wa itudlos pare. Wala itudlos katikisim nga Dios na. So nganong mo qualify man ang Diyos-Diyosan? Nga kanang Diyos-Diyosan ka na mang dili tinuod Dios. Di ba? Oo. So mao na nga diha po ni makita no mga viewers, mga listeners diri sa DXKD, no? Diha makita kung kinsa nang gipasabot sa Mateo 24 nga mga false teachers, false prophets. Kanang magtudlo baliktad nga ang insakto himong sayop. Di ba? Si Isaias nagpasidaan ana nga mugbantay kuno ta sa mga tao nga ang primero nigamit siya kanabang pasumbingay ba nga kanang puti himoong itom o kanang itom himoong puti so pa balihon ba nya hinumdum ko nga nag-istorya ko ani natoy dili Katoliko sa plaza ba to o asa to nga dunay ni react na ko ba nga pwede ba guna nabagoy itom nga mahimong puti nya puti mahimong itom guna puti guna di ingon ko nga ang pag sulti ni Isaias ana pinasumbingay na ang buot niyang ipasabot nga moabot ang panahon nga naay mga tao nga ang sayop nga pagtulon-an himong insakto o ang insakto himo nilang sayop. Pero saan ang larawan sa Katoliko? Sakto man ang gitudlos mga pari mahitungod ana nya himuon man nilang sayop. Di ba? So mo na kinsa man ang nanudlo ron nga ang mga larawan kuno sa mga santos Diyos-Diyusan
Mao nang kinahanglan biyaan, mao nang gibiyaan nila, sipyat sila ana. Kinsa man ang mga nanudloan na Brad John. Mao na ning mga ministro, pastor sa mga dili Katoliko. Sila man gyud nag Silver. Masibo man lang ang pagtuo nila si Rizal. Diyos na si Rizal. Naay grupo, na ako inahibaw-an grupo nga giila nilang Diyos si Rizal. Yes. Oh, pero ang question ana kay niadtong panahon ni Rizal, wa magtudlo si Rizal nga Diyos siya. Yes. So kung buhi pa siguro si Rizal ron gipang sampalong na dagway na sila, no? Ano man kay, nganong nagtudlo mamo nga Diyos ko, amo kung magtudlo ana. Nahinumdum ko na grupo ana nga gihimo nilang Diyos si Rizal. Yes. So kana pod bandayanan pod, no? Sa murag maparehas na atong sa Numeros ba 21:4-9 nga ang Dios gasugo ni Moises paghimo atong ribulto o larawan sa bitin. Yes. Pero wala mag-ingon ang Dios nga himuan ng Dios-Diyosan. Diyos-Diyosan. Oh, pero gihimo man yun nilang Dios-Diyosan, di nasuko ang Dios. Ah. Nasa Dusare 18:4 gipaguba. So unsa may pagtulunan diha nga ang pagbuhat dili daotan. Dili sayop kay ang Dios may gipahimo god. Pero sa dihang ilang gipaka Dios, gihinganlan nila ngalan sa usa ka Dios-Diyosan ni Hustan. Nasuko ang Dios mo nang gipaguba. Na karon matamaan bang Katoliko ana? Matamaan ang Katoliko kung gitudlo sa pare nga kanang ribulto ni Mary, ribulto sa mga santos, Dios na gihimo ng Dios-Diyosan. Diha pa matamaan ang Katoliko pero dugay-dugay naman kung binasa ang librong Katoliko, Brad John. Katikisim, balik-balik na magina ako nagbinasa. Wa man gyud magtudlo ang Katoliko nga Dios-Diyosan o himuong Dios ng ribulto. Mabi na, Brad Silbert, ang mga nagtudlo nga ang kanin mga ribulto gihimo natong Diyos-Diyosan, mga mga ilabang mga dagko nga pastor. Mura may nagtudlo. Dili nato pasanginlan nga ang Biblia nagtudlo. Ngano mga to yun? Maoy nakapadaghan sa reliyon kaning Biblia. Dili kanang mga gitudlo sa ilang senior nga senior nga pastor kay ngano tungod sa ang ilang ipamate ang mga pastor nga senior nila ilabang kung sa ilang pinakadako nga pastor dili ang Biblia may nakapadaghan sa O lagi akong ipadayon Brad John ha kay Yes. diri ko sa objection. yes Kay mangita mo na sila lusot ba kung mapaliwanag na to. Nahinumdum ko Brad John dai tuod nga na ako'y kanang sana parinte nga saksi ni uba. yes Nag-Bible study sa balay. Nalipay ko niya. Si Ipdi naman ko ato. Nalipay ko. Minaw ko din. Nangutahan ako. Ang akong pangutahan karon lang kung kay iya man kong gidiscuss nga ang paghimog ribulto supak sa sugo sa Dios. Diningong gikutlo na kong Exodo 25. Pastora man to. Di lang na ko hinganlan. Ingon ko pastora. Kung gidili absoluto ang ribulto, ngano man nga ang Dios gapahimog ribulto sa kirubin o anghel sa Exodo 25 17 hangtod 22 yes wa mangyud siya katubag yun ana gyud murag wala sa ilang lesson plan ba naghisgot mo yung kag kerubin Brad Silbert ato na ako nang punan kay ingon ato ang instruction sa Dios nga Amahan nga magbuhat og kerubin kay adto siya makikistorya sa tunga-tunga sa duha ka kerubin og di ka maghimo di ka matuo kay kerubin may imong makita ang Dios di man imong makita kay Yes, espiritu man to di ka tuan sa to pa dili makikistorya ang Ginoo kay di man ka matuo atong duha ka kerubin nga imong nakita natpanan yes so ang ilang kanang murag rebuttal ana John ilang kutlo tong Juan 4:24 Yes. nga kung magsimba kuno sa Dios magsimba ta niya sa espiritu o sa kamatuoran. Yes. Sa pa unsa man ang espiritu, ang Dios espiritu man ay makita Wala Brad John. may makita. So muna wingon silang nasayop ng Katoliko kay naa may makita. Ang buti pasabot gud ng Juan 4:24 wa na magpasabot nga walay mga simbolo o mga butang nga makita gyud nga nagsimbolo sa presensya sa Dios kay presensya sa katong sa Exodo 25 klaro man to nga na may ribulto katong sa kirubin. yes kerubin Simbolo sa presensya sa Dios. Pero kung magsimba ta sa Dios, kung ipunting gyud niya, espiritu man na wala na makita. Oh. Pero ang mga simbolo mo na makita. yes Pero makita ang siya dili makita kay espiritu man. Di ba? So una nga kung magsimba ta sa simbahan,
magsimba ta sa Dios sa espiritu, nagsimba ta niya pero dili bot pasabot nga walay makita sa tubangan. Kaya na may mga simbolo. Na simbolo. Nahinumdum lang ko nga, doon Ilhanan nga presence, Oh. ang presence sa Ginoo na diha. Nang ito'y debate nga ang medyo si Autong depender mga Katoliko. Yun siya nga, kung mao na sakto na imong pagsabot sa ato pa, sayo po na imong mga dili Katoliko, kay kung magsimba mo sa inyong simbahan na may pastor sa inyong atubangan, yan yung mga bungbong sa inyo, gisimba po din ninyo ng bungbong, gisimba po din ninyo ng inyong pastor. Dili, wa may magsimba na. Mao lagi nga, dili lagi sabton nga kanang pagsimba sa Dios sa Espiritu, nga wagi makita nga butang sa tubangan. Pero maingon magigo nga nagsimba sila sa ilang pastor nga naman unsay Wa ko'y labot, anak, bro, John. yes ako na unsay gisulti silang pastor mo na nagibuhat ang ingon larawan doon na mo gitay mambasa nga larawan nga kuan kanang atong gihimong Dios wala hindi Yes. gihimo lang nato nga kanang kuan ba kanang ehemplo ba ang larawan wala ta maghimong Dios Yes, sir. Then, bro John, atong tukion ning napay time, tukion ako ning about kining pagluhod, pagyukbo. Yes. Kay mingon sila nga, kung wala ninyo himo ang Diyos-Diyosan, ngano ninyo mangludhan, ngano ninyo mang iukbuan. Ato na pong i-discuss nga, dili tanang pagyukbo, dili tanang pagluhod, pagpagka-Diyos. Unang prueba, 2 Sari 1:13, si Elijah giludhan. yes Sa bagong tugon, buhat 16:29-30, si Pablo ug Silas giyukbuan atong tinugyanan sa karsel. Nya mingon sila nga, sayop man tong gibuhat atong tinugyanan sa karsel nga giyukbuan sa Pablo ug Silas. Basaha ko no kung sayop ba. Kay kung sayop gani badlungon man na. padlungon Pananglitan kato klaro man to buhat 16:29-30 nga si Pablo ug Silas giyukbuan. Kung sayop pa to di gibadlong unta ni Pablo ug Silas kadtong tinugyanan sa karsel. yes Parehas atong gihimo ni Pedro nga sa dihang ang iyang pagsabot atong pagyukbo niya ni si Cornelio day gibadlong ni Pedro tungod kay gisabot ni Pedro nga sayop tong pagyukbo ni Cornelio niya di gibadlong siya. yes. Kay siguro nasa hunahuna ni Pedro ato higayon nga tungod kay ang mga apostol nagmilagro din mga tao gauna-una nga mga Diyos ni mga apostol na naog ikas langit mo nang pag gisabot ni Pedro nga pagpaka-Diyos tong yukbo atong ni Cornelio mo tong gibadlong niya pero wala magpasabot nga tanang pagyukbo pagpaka-Diyos kay na may pagtahod lang di ang pagyukbo mong natong Katoliko dili kay ang larawan may atong yukbuan kundi ang gilarawanan representation ng larawan. yes presentation kay ug dili pug ka mo kay namo ko nga ang larawan nagpresentar sa tinuod nga Dios kana nagpresentar sa tinuod nga Dios apan katong larawan nga dili nagpresentar nagpresentar sa bakat nga Dios Bakas, mo na dili Okay, ang dili man mo qualify nga Diyos-Diyosan kung muluhod tag larawan sa mga balaan. Unang-una ka kay kanang Diyos-Diyosan kana mang muluhod kas di tinuod. dili tinuod Lagi. Ini atong mga larawan kay tinuod magyud ang gilarawanan. mao Ano mga santos panitan larawan ni Maria. Oh. Tinuod magyud nga balaan si Maria. yes So kung maingon Atong sila lang. nga Diyos-Diyosan si Maria na sayop sila. oo Di ba? so bitaw nang ingon diri nga ang inyong pagsabot mao lamang tung inyong makita. Bitaw na sa kwan kamao lamang tung inyong makita. Sa ato pa wala mo makasabot kay katong naasa ang una nga wala ninyo makita mo na inyong gisabot. Nasa Ezekias kapitulo 30 Isaias 37 14 og 16 Yes. lahos nimo nagbasa si Ezekias nagampo sa Dios Yes. nya gipasabot niya nga nagatubang siya gribulto sa anghel o Ruben ngano man na kay ang bayang Israel gud sa una sa ilang templo kung magsimba sila na mga larawan Yes. kanang gihulagway sa Ezekiel 41 15 hangtod sa 20. Muna nga kato si Ezekias na sa Isaias 37 14 hangtod 16 sa dihang pagampo niya sa Dios, no? Ay larawan niyang giatubang. Yes. Anghel. Kirubin. Sumaw na nga mo na example nga mo man gibuhat ato mga Katoliko kung magsimba ta sulod simbahan ay malarawan sa mga santos, mga anghel. Then karon kung kutloon na to ng Ezekiel 41 nga naay larawan sa Leon Brajon mo nahinumdum kong dili Katoliko gipangutahan ako yun siya nga ngano wala mo larawan sa Leon di sulod tan-aw na to manggod ang tibok istorya sa Old Testament ang Dios nga si Kristo wa pa magpakatao Yes. so wa pay dagway nga Jesus Christ
So ang gisimbolo sa panahon nila ni adto kanang leon, kay kanang leon gasimbolo sa Dios na. Yes. Muna nga kung basahon ng Ezekiel 41 15 hangtod sa 20, di ba pag hisgot gyud nga naay larawan sa kiruben o anghel, then sa sunod bersikulo naapoy larawan sa leon. Leon. Unsa may symbolika nga pagpasabot ana? Kanang larawan sa kiruben nagsimbolo sa mga anghel. Yes. Oh, kanang leon nagsimbolo sa Dios na. Kay kanang leon burabag hulagway na siya nga kanang labaw, di ba? Mo man ay Diyos, hari. Oh. Oh. Then sa Revelation 5:5 nagsimbolo ng leon ni Jesus Christ. Di ba? Yes, ato pa kay wa pa man si Jesus Christ na Oo. to man to Oo. Leon. Sa wa pa magpakatao ang Diyos nga si Kristo, wa pa'y dagway nga Jesus Christ. Yes. Nya nagpakatao naman, so nanay dagway mo nang at sa sulod sa tong simbahan dili na leon, Jesus Christ na gyud. Mao na wala pa magpakatao si Jesus Christ atong ipasabot nga katong Leon nga Oo, kapunting to niya. mabasa sa kuan. Mao to si Jesus Christ. Simbolo Yes, sa Diyos. simbolo. Lahi ng simbolo ha, og maog yun. Kay, Kaya lahi ng simbolo. Si Oo, Kristo sa masabot na to nga si Kristo tao yun. Oo, kaya- Pero katong lahi Leon mananap ya to. ato nang klarohon, Brad John, kay masinayop mo, mayong gitag simbolo, ilan man ding sabton nga maog yun to. Adili. Lahi ng simbolo o gisimboluhan. Oh, na. Katong gisimboluhan nga Diyos, espiritu to. Espiritu. Dito makita. Dili makita. Oh, anang iyang makita mo na iyang simbolo niya. Pero si Kristo gali, Brad John, kung imong una-unaon, dagway sa Diyos nga dili Dili makita. makita. Yes. Ano. So kahimuang larawan Doon na ba ang Diyos ang Diyos dili gyud makita kay espiritu Oo. na kay himtang. dito kahimuan og larawan. Oh, dito kay mo. Katong nakita mo to'y kahimuan. Yes, si Kristo na. Si Kristo so na. mo nang significance na. Unya masabot na sa Juan 3:14 pud Brad John nganong maghimo ta kanang sa dagway ni Kristo kanang sa crucifix. Yes. Oh. Katong pag-ingon ni Jesus Christ. Si Jesus Christ ba to? Ang ingon nga. Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga. Anong suwat ni Apostol Juan ba? Maingon nga giisa ni Moises ang bitin o ribulto sa bitin nga tumbaga sa kamingawan. Ang anak sa tao kinahanglang iisa. Iisa. Usab kinsa may but pasabot niya ang iya man kagalingon si Jesus Christ man nga but pasabot iisa po siya katong iyang kamatayon sa krus. Unya parang dili nato na malimtan mo nang maghimo tag hanumanan. Amo na mga krusipiho na to. Kay si Kristo dili man supak maghimo Ikaduha. tag hanumanan. Muna pagsabot nato nga si Kristo nagkuan nga ang maghimog tumbaga nga bitin iisa dito sa kuan. Pero sa pag-abot na ni Kristo mao na atong pagsabot nga si Kristo giisa po. Oh, katong gipatay siya sa krus. Yes. Then ang hanumanan mo na naagyo ta kay si Kristo nag-instruct magud ang hanumanan ra Yes. Ang example na katugaling balaang panihapon na ingon siya, himuan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao nang natay misa. Ikinahanglan pahandungan, Kay diya sa misa man nato gihandom. Yes. Muna. Unya sa sulod sa atong simbahan na krusipiho. Yes. Sa atubangan nga naman kay mo man na ang gibansili na to o gipulpil mo man ay katumanan sa leon Brad John. Yes. Muna fulfillment kanang pag-isa nga ni si Kristo nagdupa sa cross. Mao na nga I hope nga ang mga viewers na to Brad John makatuon na yun. Yes. Okay, aron po Kulang lang sila pagtuon ba? kulang sa pagtuon. Mo bitaw ako Brad John moingon ko nga kulang ra man gyud sila pasabot. Yes. Kay kung makasabot yun, mabalik mo yun Brad. Pagkadaghan na Dagan kinabalik. lang katoliko eh. Dagan katoliko So, then- nakasabot na. Then malipay ang Ginoo kay nag-usa man ta. Yes. Kay kung magsige ra tag bahin-bahin, atong gisubli tong gihimo sa mga sakop sa iglesia dito sa Corinto, nga gisaway ni Pablo kay nagpaksyon-paksyon. Mo bitaw niya akong gisira to kung akong kaila dito sa Facebook. Di lang nako hingalan to respect him. Ngay kay mura man gog iyang i-justify ng division ba, which is wrong man gyud na siya inana. Kanang mubasa kag Biblia din maghimo kag imong kaugalingong Pero pundok. ako Brad, og ang tao nga nagbuhat nakita nako di ko mahadlok kay pag usap po na pag pahibalo niya nga doon sayop na iyang ibuhat. Dili ta mahadlok Brad John, but we have to be careful sa pag-judge sa intention sa tao. Kaya na may honest mistake Brad John. Opo, kanabang honest mistake is not considered to be a sin. Kung makahimo kag Ma-prove honest siguro mistake, ko honest mistake. Kung siya mismo mustol siya nga katula lang ko to. kung sigurado ta Brad John nga kahibalo nakasabot siya unya iya yung gisupak. O, kana. Dili na siya Yes. honest mistake. Pero gawas Guilty. pa pod. Siya man naghimo ato
wag gyud siya ma-acceptar nga katong tong iyang gibuhat honest mistake. Murag, So doon na ang kabahin, Brad John, kay dili man ko Dios, maglikay ko og judge. not dili kay unang Diyos lang kay naiingon siya pagbantay ka mo ingon ng tagaan kay instruction pagbantay ka mo kay makuan mo Kanang ayaw pag- ka mo magpalingla. Oh, yes, John. Pero Yes. ang pag-judge sa tao, dili pareha sa pag-judge sa Diyos. Ulahi. Ang pag-judge sa Tinuod na, Diyos, sigurado. tinuod na. Di gid mapaltos. Ang tao, posibleng masayop og judge. Kana, baitan mo ka. Gituyo na nimo. Din, para nimo, dili di niya. Ako juga hukman nga At least gituyo yan, nimo. i-prove nga dili niya tinuyuan. Sige, atong biyahan na, Brad John, kay di ta magkuhan diha kay ako, para nako, tao ra man ko, dili ko pareha sa Diyos nga. Yes, ang Diyos kung mo hukom sakto, di yun na masayop. Tinuod og di ayon ta nga ang Dios jud dili masayop. Pero kung wala pa ipasidaan diri nga pagbantay ka mo kita man ang ipasabtan Yes, ana. Di atong dili ato pagdisiplina muna pag hatag og disciplinary act. Diyon ato ta, Brad John, sa kining may tungod sa laing objection, may sila nga. Inyo mang ampuan ng ribulto. Di, kaklaro anang gihimo ninyong Diyos ng ribulto kay inyong giampuan. Diri na putas pag-ampo. Yes. Unang-una, kanang pag-ampo, duha na ka matang. Yes. Nag-ampo ka sa Dios tungod kay nagtukang gamhanan siya. Yes. Nag-ampo ka sa Dios. Yes. Pero naay pag-ampo nga dili na pagpaka-Dios. Kanang naghangyo ra ba ka sa pabor nga mahimo sa imong gi pangayo ag pabor parehas Brad John panatin ikaw. Kanang mayon ko Brad John, kanang dili man ko ka tungha dito sa atong dialogue dito kay na ako'y buhaton. Hangyoon ka na ko Brad John nga ikaw moadto lang gyud ka. Oh, muhangyo ba ko nimo? Kanang hangyo ampo man na. Yes, paghangyo ampo. Okay, request good. Pero paghangyo nimo nga imong i-dedikar dito sa laing tao, nagpasabot man na nga ang imong kuan presensya gihatag nimo. Kung mag-ampo ta sa balaang tao kay nagtuo ta nga Dios siya, sayop na idolatry. Sayop na, correct. Pero kung mag-ampo ta nga muhangyo lang ta sa iyang mahimo, Correct na. dili na dawtan. Yes, yes. Nana sa Biblia, sampula na sa 2 Hari 1:13. Si Elijah giampuan, Brad John. Buyan. Oh, giampuan. Muna akong bersikulong gigamit nga maampuan ang santos. Pero kailangan kung nag-ampo kag santos, katura pong mahimo niya. Okay. Atong oras alas 5 sa kahaponon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. ISO certified world-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay, Brad Silbert, padayon ta sa atong geta. Kuanan nga okay, padayon ta. Okay na ba? Sige na. Okay pa dayon ta. So, balikan ako ni blast na kong pulbo kay na si Brad Douglas na pulbo yun. No? Kining mag-ampo nga magatubang og larawan. Yes. Okay. Na naman tay premise nga pwede ampuan ang santos Yes. sa 2 Hari 1:13 nga si Elijah giampuan. Pero magbantay lang ta sa language nga gamito na toron kay basig maawayan mabadlungan tas pare ba kay para sa nang word nga worship na dyan kanang pagsimba. Sa bagong bokabularyo ron gamito na nga para sa Dios na lang. Pero sa kalaan nga bokabularyo bisag ka nang magbinirate lang ka, magtahod lang ka, gamito ng pulong worship. Munang makalibog ba usahay kay mo bitaw ng mga iglesia ni Cristo may lang mga apologies, mingon sila nga kamo mga Katoliko, mga makalibog na inyong pagtulunan. Kay nay pari mo ingon nga gasimba og mga santos, napoy mingon nga wala. Asa may insakto na? Ang explanation na puros na sa husto sa gipasabot. Sa bagong bokabularyo gud anang paggamit sa pulong simba sa Dios na lang. Munang dili na ihatag sa santos, sa larawan, kay sa Dios raman. Pero sa una bradyon kay kanang pulong worship, pwede man nang gamiton nga ang pagpasabot binirisyon lang, pagtahod lang. Sampol, sa Daniel 2:46, si Daniel gisimba na Nabucodonosor. Pero dili sabton nga gisimba niya si Daniel ingon nga Dios, gitahod lang niya. Ang prueba ana kung basahon ang verse 47, niingon man si Nabucodonosor, tinuod yun nga ang imong Dios, matuod yun. Matuod. So wala siya magtuo nga si Daniel mo'y Dios. Ang gipasabot niyang Dios katong Dios ni Daniel. Yes. Pero iyang gisimba si Daniel. Kanang pulong lang daan nga
ang imong Dios Oo. tinuod gyud nga Dios kana maklaro na nga masabot So, na. katong iyang pagsimba ni Daniel, wala niya himo ang Dios, gitahod lang. Oo. Mao na nga sa ubang mga hubad doon dili na worship ang gigamit, giyukbuan or basta lahi na nga termino. To avoid nga kaysa new vocabulary gyud sa English kanang worship sa Dios na lang. Ana, Yes. kana pong pag-ampo mao pod. Sa una, isa sa King James, mo man na King James akong gibasihan katong English King James nga si Elijah giampuan. Na? Pero karon dili na ato gamiton basta ato lang nang gamiton kung Diyos na may atong hangyoon. Yes. Kung sa tao imo na mo hangyo, mo request. Pero example Brad Silbert kanang bitang muyok buo sa usa ka hari muluhod mo na ang uban na pagdaan ay sa usahay pod ang ilang pagsabot din ana nga kana din inyong pagluhod mao man pud nang ihab gibuhat sa uban nga mga tao nga muyok buo sila sa ilang hari. Pero kita may lang ipasabtan na dayon. Pero wala sila kahibalo unsa na sa utok atong to nagyukbo dito sa hari ug Dios bagud ay pag So ang Sabot. buot ipasabot anak Brad John nga kung tugtan mangalit nga mo judge tag tao, siguro na to nga hustog yun. yes siya mismo Dili na gud- magpataka lang. Nga, Oh. Tungod lang kay nakita niyang galuhod Yes. sa ribulto. Moingon din na nga, ay, ang gihimo gyud yung Diyos niya na ribulto. Di, ang ako kay ibdugang po na nagsampol, ano, pangutan-on sa ninyo, kanang nagbuhat ana, Yes, o kanang iyang una, silang una-una, Ang teaching mao mo. ba nang na inyong imong gi-judge, gi-hukom dito niya. Kaya katuba kong gihimong example diri ba to sa Pikas Istasyon nga. Para sa nang katulad nga akong giingon nimo usa ka magtiayon Brad John. Yes. Then ang lalaki niadto dito sa tindahan Yes. palit og sigarilyo. Oh. O then na-meet niya dito yung classmate nga matahom nga babae. Yes. Ang asawa nakakita layo ra. Hala, nangaliwa man niya akong bana. Ano ba? Gidudahan niya tungod lang kay gaisto. Istorya. Dito nagtapa Gwapa. dito ginana ang gwapa mingon di kala. Nangaliwa man niya akong bana. Pag uli baling away nila kay nangaliwa ko na siya. Wa man niya pa istorya iyang bana. Munay kasagaran gud na Brad. Oo. Nahimong kanabang naguba Ikaw, ilang relasyon sa ilang pamilya tungod anang pagduda lang. Oh, pagduda. Yes. Una nga, nagluhod ang Katoliko tubangan sa larawan, naghihimo ng Diyos ng larawan na masipya ta na mairo in judgment ta. Yes. Una na itong pagsubayon yun na to. Una sa- Before ka mahatag imong judgment, pangsusiha usap katang nagbuhat ana Okay. ay ang pagbuhat parehas ba si imong nasa mo Naman sila yung versikulo kutlo na na Brajon. Katong Salmo 115. Ganong mag-ampo o magribulto nga. Di man ang naiilong, dili kasimhot, naidalunggan, dili Yes. kadungog. Okay. pero kung imong ikumpara sa imong nabasa nga sa teksto na sa Bible ayaw na pagbuhata kay sama na ka ana sa naghukom nga dili imong wala ka magsusi sa una sa tao nga nagbuhat na. Susiha siya mismo sa iyang panghuna-una kung mao ba nang iyang kanang imong i-judge niya o mao ba na siya ang Yes, utok. so mo final ko kay aron makatingog Yes, ng kauban atong kauban diri Brajon. Ingo nga. Kanang magluhod ng Katoliko example kanang larawan ni San Vicente. Yes. Nga magluhod, magampo. Yes. Ang giampuan diha dili kanang ribulto ni Yes. San Vicente. Representation na ng ribulto. Yes. Ang giampuan kay nagtuo man gud ta ang mga santos tuwa na sa langit. Quoting ang premise na Brajon Hebrews 12:22 to 24 nga ang dangpanan kuno dito sa langit gipasabot upat ka buok Brajon ang Dios si Jesus Christ, mga anghel ug ang mga espiritu sa matarong nga nahingpit na mo man ang mga santos. Espiritu sa Oh. mga ng matarong. Oh, nagtuo man ta nga ang mga santos tuwa na sa langit. Yes. So si San Vicente balaan man to sa tuwa na sa langit mo nang mag-ampo ta niya. Pero gaatubang ta sa iyang representation. Ang atong giampuan tuwa sa langit. Yes. Ang atong makita kanarang iyang larawan dili kay kanang larawan nga di mo na mo tingog di mo. Di mangon. Oh. Ana mangod. Ang nagkuan ang mga santos nga atong ilihan nga tuha sa langit. Kuan na ni Jesus Christ. Pag si Jesus Christ ana mo nagsulti nga ang atong mabuhi pinaagi sa iyang pulong makaadto sa gingharian sa amahan, iyang amahan. Iba klaro man kaila. Jesus Christ. Ang final na ko example anak Brajon katong akong example kanina. Prasa nang ang usa ka inahan nakikistorya sa iyang anak Yes. pinagis telepono. Tuwa for example sa Manila ba. Di wala niya makita ang iyang anak.
nakikistorya siyang anak, pero ang iyang giatubang auditibo sa telepono. Dito. Oh. Kinsa may iyang pakikistoryahan kanang auditibo sa telepono o katong tuwa dito sa Sa iyo. pikas O katong auditibo. iyang anak nga tuwa dito sa Yes. laing lugar. Pero kung tanaw nimo, hala, nausa mo na siya nakikistorya ng auditibo sa telepono. Yes. Wrong sa'yo. Maray mayo ka nabuang man na siya, makikistorya. Dili. Ang telepono, instrumento lang na. O nga, maabot ang imong tingog ngadto sa imong anak. Parehas lang sa cellphone karon ha. Ang pikas sa pikas dito nga yang amigo komedya katawar siya tubang sa cellphone sa amin buwang man So, siguro. by that premise, mo po na nga kung magluhod ko sa larawan ni San Vicente, Yes. San Vicente, iampo mo kami. Iampo. Ang atong gihangyo anak, katong tuwang San Vicente nga to nas langit. Yes, iampo. God. Kanang iyang larawan, representation lang, guide na to. Yes, correct. Di man dautan ang representation, ang Diyos mismo, unang gapabuhat og representation, kanang kirubin. Daghan man siguro ng kasabot ana brad kanang naiwan ng representation. Lubagon lang yun. Dili, Adi na ka makorek kung dili. lubagon. Dili ba? Dili ah. Di ba, example lang, doon na sila inahan o amahan na namatay na kaniadto. Ya ilang gamiton ang picture. Dili man napasabot nga kuan. Kanang na ang presentation sa ilang kuan, iyang namatay na inan, mao nang nakita niya. Mao lagi. Pero iyang hinunduman ang nahitabo sa iyang inhan ug unsa giunsa Sa lakto sila na may naman payo. yun, kung nakahibalo silang sayop sila, dili gyud sila guilty. Yes, tinuod na. Eh, mag-guilty sila kung wa sila kasabot. Yes. Oh, honest mistake. So, diri na ko, Brad John. Okay, dalang salamat Brad Silbert sa imong dugang karang pagtulunan karon.